naisahan mo, Kernel. Wala, ayan, yung mga tayo uyab, oy. 2024 na lang, wag yapon tayo uyab. Di ko katarog kaon, ani ba? Lami kay mag-uyab-uyab ba? Nay mo good morning sa kuha. Nay mo ingon og nagkaon na ka. Pero wala man gyapon oy. Nak, bantayin na itong kahoy diri ha kay mamuga akong usab sa ubos. Okay pa. Pagdali pa ha, maglingkod ra ko dire, paabot ko nimo. Kernel, ha mga mga to. Mujuti na ka? Oh, mujuti na ko, boy. Uy, kuya wa ba ni mo mujuti? Nag-short-short raman ka. Aw, siyempre pwede ta mag-short-short kay Kernel ba ako, may dako-dako dito. Ay, mo po na Kernel. Oh, sa'yo problema, boy? Ha? 2024 na lang, Kernel. Wag yapong kuya, basin na kay katag dira. Moro na mong gilakan, boy. Wow. Boy. Chika. Boy. Chika, oh. Basig, mo na yung makasulbas yung problema ba? Bitaw, no? Mauna na yung makasulbad sa akong problema ba? Boy, ato ako yung bala. Bantay ka ha? Musalig ba ako ni mo, Kernel? Lakaw, boy, batsi na. Huwag mangutana, sumbong lang sa Sige, maadto na ko, Kernel ha? Dihara ka ha? Mamords kayo. Hi, Miga. Uy, patay kita para ng tumboy, bay. Kuya, wag mo diskarte ni tumboy, uy. Miga, migahi na ko Uha. Kamanyakas ba nimo? Laki ka o ba eh? Siyempre, lalaki. Sure ka, na lalaki jud ka. Aw, 100% lalaki jud ko. Unsa man tay lang gidala-dala nimo o, napkin man na. Sa akong mama man na. Sa imong mama, bantay lang jud ka. Sa akong mama, lagi na, promise. Lain ba yato ba? Pwede ko manguyab sa imo ha? Manguyab? Tanawan sa nako ha, kay wala ba ako'y uyab? Ay, mananadyo kong pangahon. Piyuna, nang laki na ka ha? Di man ni laki, tumboy man siguro ni. Bantay lang ka sa kuha. Patay, nagdaladalag ka, uy. Yuna! Kinsa man na! Kinsa man buga? Ikaw may amahan ko. Isugo ko ato. Unsa yung gisugo nga, kahoy naman nagmotor ang nadiha. Naisahan mo, Kernel.